Tulo ang naangol sa disgrasya nga hitabo sa Barangay Poblacion 3 sa dakbayan sa Carcar, pasado alas 7 ganihang buntag. Humanang usa ka truck nga nagkarga og mga manok nga gikan sa lungsod sa Asturias nga padung unta sa San Fernando ang midasmag sa usa ka tindahan daplin sa daan dayon milahos kini paingon sa pangpang. Maayo na lang nga dili ra kaayo lawom ang pangpang nga nahagbungan sa truck. Apan naguba gyud ang tindahan ug naangol ang 12 anyos nga anak sa tag-iya sa tindahan. Samtang nahiagom usab og pangus-pangus sa lawas ang 47 anyos nga driver sa truck ug ang 31 anyos nga helper niini. Sa pakisusi sa Carcar City Police, matod sa driver nga nawad-an na siya og control sa truck sa dihang ni malfunction ang brake niini. Dali silang gitabang sa Carcar City Emergency Team, kapulisan ug mga sakop sa BFP ug parehong gida ang tulo sa tambalanan. Kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property ang gisangat nga kaso batok sa driver sa truck.